Ala, daghanas bunga. Bangkok santol ni siya guys. Di ni basta-basta. Magka ni kadyo mudako pa jud ni kana mudako pa na. Gamay pa man na. Sakto na na hinog na na. Ay syash, kahilaw pa. Kisa man ni sanina doy. Ha, na magic ka? Na. Pagtugas tinod. Mo ko ni ni sinina te? Dili. Na di kinsa ni nga. Ikaw may tagadani na magic ka. Ila siguro na Janice. Pantarong. Buto ka lola. Na magic ka? Na magic ka kay koritaw dani. Ikaw may ramaling kurulo. Alright guys, so data dari juice guys. Red juice. Gitawag ni si Jaog Island Paints. Hello. Gamit ang kutsilo dali. Hapakon ka. Hi guys, majong adlaw ni yung tanan. Di ako karon sa kasantulan nila Auntie Ninita. Mutilaw mi si imong santulti kay di man jud ako may gusto dani. Si undoy man jud gusto may man jud bato ta santulan ta ang tilawan so di jud na ako'y nag-decide na. Sige ko sumangil. Di kay basig mo ina pag ako'y nagsugo nimo nga imo ra ba nang kabubuton kay. Ay naong bay kag santol. Naong lay kog santol pero wa mo ko niingon nimo magkwatra mo kog tagaan di mo ko pareha nang uban nga. Mao jud una-una. Ano sa mo ko una-una te? Karon, ngon ka gotak santol ron. Una, guys, adto mo kadto kay but-buto na idara ng mga pasumangil. Ako may pasangilan. So musaka ko karon. Musaka ko doy. Ako'y musaka kay ang pilihan tong hinog-hinog na. Sa front ra ni? Halata kay back ra. Back. Bako, gana. Back. Na. So guys, gusto din mo nang paibawon guys. Sa sapat magpadadon guys sa ato ang video karon paibawon ra mo na guys nga ag Dwight mo kalan nga Facebook ni Undoy is no longer active. Kay di na mauno ma-open ja. Amo nang himog tanan namang gipanghimo wa jud si Jama recover. So aga mong buhaton karon humana day. Aga mong gibuhat is naghimo na ra man jag bago nga FB. So adto na mo ka-chat na to wa ta kahibog na imo reply kalit kay wa may kahibog na hack ba to or whatever lang sa netabo nga ning kalit ra mag-log out. So ayon nalaman mo ka-chat dadtong Dwight Nukalan. Ang ibutang dana sa screen ka na mao na ag daan ni jang FB ayaw na mo ka-chat dana. Mao ni jang pagong FB. Dwight PH Nukalan. So, kung na may very important thing i-chat or ipangutanan ni Ja, pwede ra mo chat ni Ja. Pero adyo lamang po ng mga budget na nga mo kalit. Hi Dwight. Yeah. Tigbas mo na ho. Tawa doy. Nakarabad mo karingking. Na. Hey guys. What are you doing here? Are you going to help me get some santol up there? Yes. Okay. Bitaw. Yeah. Just get a little bit. Just 2 pieces. Mga may santol. Mo pa mo santol? No one care. No one Problema pa na ni basa ko, ikidyo ko. Na mo gibaso ana? Kulang karaan. Wala baso loy. Bo man dito. Sus, Marius. Gamit ang pagkaamo. Sabi sabi. Butang sana sa motor. Okay doon, pila ka buhok, imong gusto. Kaya ta, uyuga ba uyuga? Ayaw kay mga tagak ang hilaw. Saka pa na ta. Ara ka na pito. Adi ka dito, dito. Pabor ka na rin. Ari ka, tabog ka. Ang problema din ako kanaog. Naogod ka. Lagi kay langit. Dano gagang sa nilas. Ah, sa pag sinilas. Ina mo ugod. Sinilas pa ng amo. Habadzanas. Ato kay Kaya, kustomoy ti. okay mo saka po gaan, magkaglawas. Natata. Ato gani kustomoy. Ila, bito sang bubuto kay. Wala ka na di baso. Hawiran. Baso jud nis gamay nis. Ay mo saka po gabi. Usa ka ko. Dali magmanaka na naman utang tanan. Mana ka na saka nis ko. Saka. Dali nis. Hari nis. Ay! Ahaning pwesto. Galay. Ay mo piso nga bali na. Ako maghuha-duha kog hawid ba kay sa may baso. Ew. Yan na guys, makakuha na ta guys. Ako, daw ko lisod. Nakahinog rin, lisod man. Adyo na. Adyo. Piki na. Piki na yun. Karang yung hakaso. Di na, kanang mo orange. Kanang mo orange. Hakaso? Orange nga sa yellow ra na. Yellow. May orange na nga man. Gede de. May yellow. Okay. Pakita nila Roy. Ay bono na balik nimo, buto lay ka. Ay. Yan is kilometer ng patiwason Ah. eh. Nasa, Naog ako, kaya na sa kabuo. di na zero. Uy, agang gisaan ni Lula, agang sa kabuo kang kuwaon mo naog ako. Isabon. Wala man to, labot mo na ka mo mag-injog.
So dyan is kay gaan tuglawas gud mo ug matagak tumo palidra. Paipayra ding mo butog lagubo. Kat na kuglawas o, di na ko kadang-kadang. Do you find element the market? May sinilas ako be. Ko grabe pud. Tamak pugjuta ay grabing artiha pang tiilay. Tanong mo mga humay, arte na ba noon? Di man sa ingag pag inarte. Ikaw kuno ikay din na daghang mga ibugon dang Baka mo saka ko. jutay, di ba sakit? Masaka ko kami. Ano man to? Kamu. Adi panghagbong. Adi panghagbong nes. Ako Alright, sa guys, atong tilawan. Hara magahudoy. Ari na. Hara doy. Hoy, mo naman. Hadoy kay mong it ko mo tilaw taglami ba dyan? Tilawan na taglami ba dyan? Rod. Dara guys, ang gikuha guys. Kara kay gilo mi. Di man. What for me, aking mahal? Okay. Yes, hello. Hoy, ato pa tumi-tumi daw. Wagan ka na to. Bidlak ganyan sa nga na. Laksi ka na. Lago mo ka. Agidang. Sa kikihangat to guys. Hoy, guwapa, dara! Si Undere pasawa. Agidang baho guys is amoy tamis-tamis nga simaslim. Mo man ni wild. Tumpo bitaw ng robiyabas. Grabe. Amoy ko. Wild sare. Baho. Kana bang MX3? Baho. I-mix si mong kunot. MX3 nga prutas ba? Sabi nga, Kasara. mangustin. Oh, mo ni wild mangustin. Wild mangustin kuno ni guys. So ako amo kay baho basta gang nailan na ni kay santol. Hinog day. Hagi mo. Kanang orange sa Wow, hinog. So, tamis ka to guys. Wadyo ko nabatian nga aslum. Tamis ka. Take note guys ha, di pa ni sa ingag lutong ka ha, pero tamis dito siya. Okay na ni kay yellow naman. Orange na. Yung orange na. Kato yellow yung gikuha. O pa ito? Asum pa to. Daris ako guys, kaya tas nga tilukon rin. Ambos na ko. Oh, sakto na rin is. Ako guys, ito ko hilig og santol basta aslum kay feeling na hamrag magkuaghang tuk. Garaming aslum ha. Di ko muhilig og nga na. Pero kanid ang santol nila hindi mo din nakaangin na lukmay gang kasing-kasing. Kay si Undoy sa una, sige gajug dag santol. Bawal ba pila ka kasakong santol na dani tas bahay para laman dun na. Kuha ang aking matamis na oo. Grabe. Isa ka sa kubag, ani ka kuan, isa na pud ka sa kubag, dani isa na pud ka sa kubag. Ardaghana di saku-saku na. Mao din ni nakapalukmay sang kasing-kasing kay grabe issue ga na kadto. Kuwang dar bagang atig bason. Magdama og isa ka sa kubag ga santol, hi mi majung hapon mi. Kan kang santol aki sabay ko na bini. Lukmay na na. Doy dugang doy do ra man kalisoy maghatag na labog sa una sa ka sa kubag. Guys, grabe guys, tanawa guys oh. Tanawa ni jugang bagas guys. Sa ngani mo day? Rudilin! Rodilin? Apelido? Paigan! Ha? Paigan? Rodilin Paigan. Ang so ni Janice. Salamat tay. Nagpahiwa ako ni Jack sa masin ay kutsilyo. Tama uwi? Tamisa guys. Tamis ka do. Kani si Janice Paigan. Nga kaon dyan iksan to, magilok-gilok. Sa'yo mo gilak? Sa'yo mo gilak, Chris? Kunot. Kigwa day. Tamisa. Tamisa no? Tamisa guys, oh. Grabe gatag na undoy dauton man doy. Ako ba naghatag nimo? Pero nga sana be? Arag kalami. Di pa ni sa lutong pero ang tamisa na samot na lutong na. Ano yung tawag mo ni Bangkok no? Gikan siguro ni Thailand. Ano mo guni wild mangustin? Gikan ni Thailand siguro. Nag-search magud ko ana. Pag unsa in English ug santol. Wild mangustin man appear. Iyaw. Gawas. Lagi i-search man nimo. Wild mangustin siya. Dugang pa bebe. Pagbi ako ha. Ang lami guys. Di mapugnan magsikag pa nga dun sa mga talaga di man makabung. Di kabung kay way aslum. Lami sa happy. Kana matamis na. Ini tamis na. Naramak ko guys na. Pero makita nimo sa guys, di pa dun sa garang luto kay makitaan pa nimo na pa green. Ba. Ma-orange na ni siya mo dako ka dun ni siya mo nang gitilawan garong giat ahat ra na mo. Katapusan ay karo. Ay tapusilyo uy, sen kusilyo. Ara jud tamis ha. Hadlo ka pa ni kusilyo ha. Uy ra mga ita, mura man pag-apil pagkahiwag at kamot kasi ni kusilyo nes. Palula. Palula na. Di putang lula pa daw kay sa putos lula grabe nga ita kusilyong lula.
Nahan kumkit-kit na ning kan. Apilag. Daho. Wala. Asa ka magputor kang bayan gamay dahutan. Ito iro. Ibutasan. Uy, si chocolate dito ni Jo kay injag makasato. Ah, dito ka. Dito mama. Dito mama si Chocolate. Di. Dito mama. Tuyak ako na. Dito mama. Kung ra kasi Guys, this is it. This is Bangkok Sancho. Dilaw Magod ka pang kasi? undoy wild mangustin. tilaw ka kasin. Di na asin-asin. Asin tamisa. Mabisig kiri sa asin. Mm. Mura sa mura nang naog kuan. Asin. Ay, batasan. May ay. Mm. No, kumbaga. Pumunta na ko, pumunta na yung. Ito mo. Doy, ang sa gibati ni mo doy nga gimuhang. If the account is nawa na, tuluyan na talaga siyang nawala. Anong nararamdaman mo? Okay naman to. No, ma'am. Okay naman po to nga, nahak to. Oh, Ano man? di ah. Ano man? Kape anday. Ano? Mulutaw raman po ng kamaturan na to. Kuan to. Nahak ba Okay, to ba? Basta importante na, way nawa na ho. Account to na ho. Pero may nawasong kinabo. Basta naalaman ka. Basta naalaman ka, okay ra. Ha? Hotdog! Ato sa kami. Pasok mo. Ano sa ka? Hmm. Nabita ko te. Ikaw malamakan ako. Salamat miss, love you. Love you food again. Very much. No problem. Doon sa kadto mo na. Di pa. Wa pa man sa nalutong. Matod pa man ang pangalaan. Bawo nga ratami sa majinis on jar bad ah. Mura man jani gamay jud bitaw sa daron. Di bisa nugingan na sa job pero tamis. Pero dahil dito time ban nga radag ko adyo. Nga radyo tamisag jud ka kafe log nay aslim bisag ag panit. Ano ang bubuntis? Karon. Ate Berte, anong ginawa mo sa Santo Lamin? Mamaya ka sa akin. Ah, narinis, pangabot ragi mo. Tutunis gudhan. Sa kabit ako at tugoy kustomoy. Pero gamay ramay na ito ka. Yung masiol doy. Na mag-owner save lang. Iha, dataran ni. Daghan pa bitaw.